Mayong adlaw na usab kaninyong tanan, karong adlaw adlaw taon Domingo, ang atong pitsa karon Hunyo 16. Mao kini ang atong pagsimba nga nagasukad sa Amerika. Pwede na magasugod mo og video karon o nya human og ampo, pwede na nimo palungon o ipadala nimo ang ato ang silbing ilhanan nga may apil ka sa panagsimba kanang nagvideo ka nga nagaampo uban nako. Dayon sa diha nga madawatan nako sa akong messenger sa Facebook, diha ni ana maapil ka sa atong tungag bakid Mimis Humay. Alang sa pagsugod palihog manindog tanan. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasaan ug magahimo kitag pagpangaliya o mga pagampo. Magaampo na ta. Labing balaan Dios makagahom. Nagaduol na usab kami sa imong sagradong trono karon langit ng Amahan. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo, among manluluwas, Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pagkigdait, Amahan nga walay pagkatapos, magtatambag. Niya kami karon nagahimo sa pagpanugyan sa among lawas kalago espiritu. Ingon nga kini gihimo namo kay kami nakinahanglan sa imong langit mong pagtabang. Tungod dinhi dawatang among karong pagpanugyan, himo kini sagrado sa imong atubangan. Ug ikaw magapanalangin sa among kinabuhi ug sa among panimalay. Ilabi na iiway mo kami sa tanang matang sa kadautan ug mga panulay. Tabunan mo kami Ginoo sa imong hamili nga dugo nga naura didto sa krus sa Kalbaryo. Salamat lang itong Amahan nga imong ipadala ang imong bugtong anak aron nga kami mahimong gawas noon o makaangkon sa kaluwasan tungod kay siya nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo. Karon ang kaymayaan dungog ug mga pagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaigsunan ko, balik ta sa paglingkod. Alang niadtong mga bag-o pa nga lantaw sa atong live broadcast karon sa YouTube sa atong pagsimba. Kung moapil ka niini, welcome ka nining pagsimba nato direkta sa Amerika. Nga ang buhaton nimo nga mo pariya ka sa uban nga katawhan nga nakaangkon og blessed gown. Sa diha nga na kay blessed gown, imo nang gamiton sa atong panagsimba sama karon kay Domingo maron. Adto ta magahimo sa panagsimba sa atong lawak. Kay mao kini ang giingon sa Ginoo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Nagaingon si Ginoo sa Kristo nga kung magampo ka, musulod ka sa imong lawak og sirhe og pagampo sa langit ng Amahan sa tago, kay ang Amahan sa tago magatubag kanimo. Sukad sa pagsulti ni Ginoo Kristo nga ang kalendaryo sa una common era. Ang atong kalendaryo karon ED after the death. 2024 ang atong panuigon sa atong kalibutan karon. Ang paagi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 nasugdan nato niadtong Enero nining tuiga sa 2004. So salamat kayo sa pipila ka mga katawhan nga may apil sa pagsimba. Nasayod ang langit ng trono sa imo gayod nga pag-apil niini. Nagkanasing-kasing ba ka o depende ni sa imong pagpanugyan sa imong kaugalingon. Nakaroon mga kaigsunan ko kay panagsimba manato ni karon ni atay halad sama sa ikapulo donasyon og love offering. Apan sa di pa nimo ihatod ang imong halad, ako kasabton. Ang imong halad ato nang ipadala kung maubay-ubay na sa atong international treasurer. Aron makadumdum yung asa nimo ipadala, i-search sa Facebook ang iyang profile name, Rosalind Amatslin. Kay kana siya mo ang atong international. Ang atong gibutangan sa kwarta sa inyong ikapulo, sa ato ikapulo, adto sa Oroquita City sa PNB, Philippines. Adili PNB. Kanang video sa Yoplay ko. Adto sa video. So, pila ka bulan nimong apel sa halad, pag abot ko sa katuig, pwede na nimo imong kuhaon og balik ang imong halad.
nagapasabot laman nga ako ning ibalik tungod kay ang 1 Corinto 3:16 nagaingon, hibaw ikaw mooy templo sa Dios. Kay templo man sama karon usa ka dapit nga alampuan ang giingon ni Jesucristo ang atong lawak sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Tungod kay templo man ka, mihatag kog respeto sa imong pag-apil sa panagsimba karon. Og sa diha nga moabot na ang imong trahedya, pwede ka mo request nako, sir, nakinahanglan ko sa imong tabang. Atong ibalik ang imong halad na apay pakapin ni ana. Para nga diin makatabang yuta sumala sa imong gikinahanglan. So alang na itong moapil sa inyong panagsimba karon o sa atong panagsimba nga moapil og halad palihog na ibutang ang imong halad sa imong offering box. Naa ba kay offering box? Kung naa, salamat. Ug wa kay offering box pagkuha og platito. Ibutang ang imong halad nitong platito. Dayon sa diyang mabutang na mangluhod tang tanan. Nana ba mo halad palihog ibutang sa inyong offering box. Mangluhod ta dayon ilihan sang imong kamot kay ato kitang magahimog mga pagampo nga panalanginan ang imong halad magampol ta. Labing balaan Dios makagagahom langit nun na mga amahan. Ani ang imong katawhan nagaluhod uban sa paglihans nila sa maong panala sa imong halad. Na pinaagi nini among gipangayo sa among mga pagampo. Nga ikaw ang Dios ang mag-aabli sumala sa imong gisaad sa Malakias 3:10. Ang mag-aabli sa tambuan sa kalangitan aron mabuo mo ang mga langit ng panalangin nga wala na dapit kabutangan. Sa ilang mga halad Ginoo dawata kini og sagraduha kini. Og iyon niini nagaampo ang imong alagad nga ikaw magapanalangin sa unsang matang sa ilang panginabuhi. Sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang isiligan sa ilang panginabuhi, ikaw magapanalangin niini. Tungod kay kung wala ikaw, wala kay may madawat nga panalangin gikan sa imong langit ng trono. Karon among gipangayo ang imong langit ng panalangin kada pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Na karon mga kaigsuonan ko palihog og balik ta sa paglingkod. Ang atong paibalo karon mga kaigsuonan ko. Ayo na to ni pagpasabot. Kung ikaw mo apil sa panagsimba kada Domingo nga nagasugad sa Amerika, giimbitar ka og madawat ka sumala sa usab sa imong kanang hangyo nga kinsing-kasing. Ang pamaagi niini kung moapil ka buhata ang kinsing-kasing gayud nga panagsimba. Sa diyang moapil ka niini ang imong kwarto butangi og altar. Sama sa uban na may altar. Unya sa altar butangi unlan kay ludhanana nimo sa panahon nga kita manag-ampo. Unya butangi og offering box o platito. Dayon ibutang ni sab nimo ang imong Biblia dito. Kung wa kay Biblia, bulak nga presko, dili bulak nga plastic. Para nga din ang presensya sa Ginoo mukanaog sa inyong panimalay, sa inyong kwarto. Ngano man ato maning gituman. Kay hangyo ni Jesucristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 nga nagaingon, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. Sukad sa pagsulti ni Jesucristo nga ang kalendaryo sa una common era, wala pa'y nagabuhat nini. Gawas nimo na atong mga katawhan nga miapil nining atong pag nagsimba dadikta sa Amerika nga ato nang gisugdan ni atong Enero 2, 2024. Dool na ang atong first anniversary sa atong House Church Ministries from America. So akong ipaibalo ng akong bonus nga madawat gikan sa akong trabaho, akong ihatag sa tanan miapil sa panagsimba sa matag Domingo nga nagasukad sa Amerika. Kung moapil ka niini, kung taka palihog si Pastora Julia Maglinte, ang iyang profile name sa iyang Facebook, Jules Mags. Pangayo didto og spiritual gown, wa ni bayad plus libre ang pag-deliver nga na
ako ang mugasto sa pagpahatod sa spirit sa blessed gown nga maangkon nimo aron magamit sa atong panagsimba. Tugutin na usab ako nga makahulam sa inyong panahon, sa inyong igdulungog alang na usab sa atong pagtimbang-timbang o kini mao ang atong pagpaminaw sa mong santos nga ebanghelyo, kun ebanghelyo sa labaw makagagahom. Ang ato ebanghelyo mga igsoon, di sa ko muluksog lain. Akong ibalik ang kahimtang sa ebanghelyo sa Juan 20 versikulo 7. Ayun nato ni og aplikar karon kay Domingo man ni karon. So himuon nako ang pagpasabot unsay buti pasabot sa atong gibasa karon kung atong basahon karon ang Juan 20 versikulo 7. Mugamit sa ko aning akong antihos. Ako lang pagabasahon. Ingon ang versikulo 7 sa kapitulo 20 nining basahon ni Juan, og ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Hunong ko nini sa pagbasa ug diha nato isentro ang atong ebanghelyo karon nining panapton nga linukot nga wala matandog. Ako lang gisaysay niadtong miaging adlaw dinhi sa Facebook. Apan ako ning ibalik og saysay karon para inyo ning masabtan. Kay kining waliha, kining puntua, wa yun ni matandog sa simbahan nga wali, wa ni matandog sa mga magwawali. Apan ato ning natandog karon kay gipadayag ni sa Ginoo nako. Naun sa mahibot pasabot ning usak ka panapton nga lino nga wa natandog. Ang kadtong lino nga giputo sa ulo sa lawas Ginoo, hasta pa ang iyang lawas kadto natandog to, kay giputos gud siya. Apan sa iyang pagkabanhaw, kay pagkabanhaw man ni ang nahitabo nining gisulti ni Juan nga iyang gisulat ang maong pag ministeryos ni Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Mao kini ang kamatayon. Tulo ka adlaw siya didto sa lubnganan. Wa matandog kining lino nga panapton nga sukad hinabot ang patayng lawas sa Ginoo dito sa lubnganan kun sa minteryo. Napanid-an sa tagsulat sama ni Juan ug uban pang mga disipulo nila nga ilang nakita nga adunay linukot nga panapton nga wala matandog. Ug sumala sa interpretasyon nga gipadayag sa Ginoo nako, ang paghubad niini kadtong panapton nga wa matandog nga linukot nga panapton mao kadto ang ilhanan. Ilhanan nga diin si Ginoong Jesucristo mobalik sa kalibutan aron sa tuyo nini aron sa paghukom sa mga buhig mga minatay. So sa ato pa human sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo nga ang kalendaryo niadto kumun era 50 ka adlaw siya nagministeryo sa kalibutan. Adi di ay 40. Di kay 50. 40 ka adlaw siya nagministeryo sa kalibutan gikan sa iyang pagkabanhaw. Wa pa siya misaka sa langit kundi nagministeryo pa siya sulod sa 40 ka adlaw. Pagkahuman sa 40 ka adlaw niyang pagministeryo, nagpakita siya ni Tomas. Kay si Tomas di man mutuo bisan niyang tinun-an. Sumala sa akong ebanghelyo niya itong miagi, hiningon si Tomas, di ko mutuo nga ang Kristo nga gilubong unya nabanhaw. Ana ra ko mutuo og akong mahikap ang iyang kamot nga may agi sa lansang. Ana ra ko mutuo kung ang iyang kilid na agian sa maong bangkaw, ana pa ko mutuo nga siya nabanhaw. Kung mo yung paminawan ang maong mensahe nini, hiningon ang Ginoo, Tomas, hikapa ang akong kamot, agi sa lansang. Hikapa ang akong kilid, agi sa bangkaw. Pagtanaw ni Tomas sa iyang kamot may agi man sa lansang, pagtanaw niya sa
lawas ni Jesucristo sa iyang kilid nga naa may agi sa bangkaw. Unsa may giingon ni Tomas, yun siya, Ginoo o Dios ko. Kining puntuha mga kaisuunan ko, bantayanan ning puntuha sa gisulti ni Tomas. Iningon si Tomas sa pagkakita niya ni Jesucristo nga nabanhaw na siya, iyon siya, Ginoo o Dios ko. Pag human og sulti ni Tomas niini, hiningon ang Ginoo, mituo ba da ikaw tungod kay imo ko nakita? Bulahan tong mituo kanako nga wala nakakita. So sa ato pa, pagkakita ni Tomas niini ang kalendaryo na ito kumunira. Kay wa pa siya hinsaka. Pagsaka na ni Jesucristo paingon sa gingharian sa langit, 50 kaadlaw gikan ni atong 40 kaadlaw, so sa ato pa nandungan og pulo. Ngay abot na siya sa gingharian sa langit. Sa adlaw sa Pentecostes kanang ginganlan og 50 kaadlaw. Adlaw na sa Pentecostes. Sa adlaw sa Pentecostes gibubo ang balang espiritu sa tanang mga unod. Ngano man tong gibubo man? Kay aron ang tanang mga unod may kalig-on sa pagpangalagad ngadto sa labang mga kagahom tungod kay ang Espiritu Santo mao may nagapuyo kaniya. So nining atong panahon ron ayuhon nato ni tinitimbang o pagpaminaw. Kini mga maayong balita. Kay daghang kayong mga interpretasyon sa mga magwali nga wala gud nahaom sumala sa tuyo ug tumong sa pagministeryo ni Jesucristo. Og nining atong karong ebanghelyo, ako yung mong ayuhon og pagpasabot. Kining usa ka panapton nga linukot nga wa matandog. Hasta patong panapton nga giputo sa ulo ni Jesucristo hasta sa iyang lawas, natandog to siya. Apan natingala sila sa tagsulat sama ni Juan, natingala sila ngano nga naay panapton nga tila nga wala matandog. Mao kini ang ilhanan sumala sa akong interpretasyon nga gipadayag sa Ginoo, ilhanan ni siya nga mobalikay ang Ginoo sa kalibutan aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sa ato pa karong panahona, manluluwas pa siya, mudihugay pa siya sa mga panalangin, mudihugay pa siya sa mga milagro, release pa siya sa iyang gugma. Nining atong panahon ron. Apan sa diyang mubalik na siya, sumala sa sinyas nga ilhanan nga nakita sa maong lubnganan, adunay panapton nga wala matandog. Kini nagapasabot nga mubalik kay ang Ginoo sa ikaduhang pagbalik. Unsa may tuyo niya ni? Aron sa paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Ikaw na nalinghog ka nako karon kay buhi man ka. Kung moabot ang imong ginganlag kamatayon, apil ka sa pagbalik sa Ginoo. Mao na nga importante kayo sa di pa ta mamatay, makadungog sa tadaan sa maong ebanghelyo o wali sa maayong balita. Aron kita makadumdum ug maangko na to ang kaluwasan, ang pamaagi niini ako ni Isaysay on the air sa YouTube, nga ang kaluwasan dili na maangkon sa pagpasakop nimo og relihiyon o pundok nga naa sa kalibutan, kun dili ang kaluwasan imo nang maangkon sa diyang nga imong dawaton ang nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo, kay mao kato ang paglukat nato sa atong masalaypon ug makasasala nga kinabuhi. Na sa unsang paagi sa pagdawat, bisan niini atong panahon ron nga nakihinabi nimo ko. Nakiginabi ko nimo karon din sa YouTube. Ingin aning panahon na madawat nimo si Jesucristo. Human sa akong pagmensahe, natay pagampo nitong mudawat. Ang dakong pangutana, imo bang dawaton si Jesucristo? Ingon nga Dios, manluluwas, prinsipe sa pagkigdait, magtatambag sumala sa Isaias 9:6. Kay kun ang imong pagpatalinghog karon nga di ka mudawat nga si Kristo Dios,
Igo lang ang imong pag-ila nga si Kristo tawo. Di ko muhagit nimo nga imo bang dawaton si Ginoong Kristo. Apan sa diya nga din imong ilhon si kinsa si Ginoong Kristo nining atong panahon, kung matunong lang imong pag-ila sumala sa pagsulti ni Propeta Isaias sa 9:6. Diya malipay kog dako nga muampo nimo nga usa ka nga midawat ni Ginoong Kristo, ingon nga siya personal nga manluwas, Dios nga kahibulungan, magtatambag, prinsipe sa pakigdait. Mao ni ang Kristo nga atong gialagad karon, ug mausab kining Kristo nga mobalikay aron sa paghukom sa mga buhig mga minatay. Sumala sa atong giebanghelyo karon nga katong lino nga wa matandog, ilhanan kato nga matandog na sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. Kung ang laing pagkasinulti anini katong linuha, ilhanan to nga anaay ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. Ang buti pasabot niini, ang pagbalik ni Ginoong Kristo dili na aron muluwas nimo. Ang pagbalik ni Ginoong Kristo dili na kay aron muluwas nako. Muluwas sa kinsa na minaw nato, kun dili mubalik na siya, dili na manluwas, kun dili maghuhukom na siya. Ang Biblia nagaingon, ug ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw kalayo. Aron malista ang imong ngalan ng basahon sa kinabuhi. Pinadayag 20:15 man giingon dito. Aron malista ang imong ngalan ng basahon sa kinabuhi, dawata si Ginoong Kristo. Sa diya nga mudawat ka sama karon. Mudawat ka ni Ginoong Kristo, kining hagita sa pagpadawat nimo dili ni hagit para sa reliyon. Kay ako nagahinabi dinhi sa YouTube, wa ko magdalag reliyon. Kundili ang ako ang gidala ang tunay ebanghelyo. Kung ikaw mudawat ni Ginoong Kristo, ingon nga siya personal o manuluwas sa imong kinabuhi, Dios usab siya nga kahibulungan, amahan sa walay katapusan, prinsipe sa pakigdait ug magtatambag, niya nang higayuna ang imong ngalan isulat sa basahon sa kinabuhi. Unsa man klasiya sa tinta ang isulat dito? Kay may tinta man. Para ba sa atong panahon ron ba? Naatay notebook, naatay papel, dili mahibaw-an ang pagsulat sa imong ngalan ug waya mo'y tinta ang ibutang dito sa mong bulpen. Sa wa pa nagpakamatay si Ginoong Kristo sa krus sa Kalbaryo, way sulod ang maong tiglista og ngalan sa basahon sa kinabuhi. Apan sa diya nga nahumana og kamatay si Ginoong Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, daghan to kayong mga tilimadon. Tungod sa iyang mga labod, mga bunal nga naangkon sa iyang lawas, ang tanan mga balatian mga ayo. Apan tungod niya itong dugo, daghan to rason nga katong dugua na agas sa iya gikan sa iyang lawas, kay katong dugua mao kato ang paagi nga muhugas sa atong pagkamakasasala. Kay kini atong kinabuhing makasasala, di yun ni mapasaylo ug di yun ni mahugasan kung wa pay dugo nga naula. Mauna nga diin gipadala sa langit ng Amahan ang iyang bugtong anak. Ug sa pag-abot din sa kalibutan, gilansang siya sa krus. Ug miagas ang iyang mga hamiling dugo sa iyang lawas. Ug katong dugo mao kadto ang muhuga sa atong masalaypon o makasalang kinabuhi. Ug mao usab katong dugo ang mulista sa basahon sa kinabuhi sa pinadayag 20:15. So dili basta-basta ang pagsulat sa imong ngalan. Kay maingon ang pinadayag 20:15 ug ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, itambog siya sa linaw kalayo. Dili importante ang imong ngalan malista sa relihiyon. Kaya ang relihiyon di yun na makadtog langit. Kana sa tinuod, wa ko'y dapigan nga relihiyon. Kay kining maong programa sa nasulat sa Biblia, way relihiyon ani nga para sa imong kaluwasan. Bisan pa kung sang klasiya sa pundok nga ilang ipahinambog, ituyo lang na nilag sulti aron daghan silang makabig. Apan sa tinuod kung mo dadikta ka og sampit ngadto sa langit ng trono, siguro na lamang
ang imong ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi. Sa diya nga balik ang Ginoo. Kay katong aktong gibasa karon sa Juan 27, adunay panapton nga wa matandog. O kining panaptuna mo ilhanan sa iyang pagbalik. Ngani ipadaygan ko sa Ginoo, sumala sa akong gisultian itong miaging adlaw, dinhi sa YouTube kay nakikinabi medyo ko special yun ato. Katong hitabua mga kaisunan ko, ang Ginoo nagpadayag nako nga kanang gingalag lino o panapton nga wa natandog. Gigiyahan ko niini nga mopalit og mga panapton nga linukot para himuon og blessed gown. Mao na nga kamo karon nga samtang kita simba karon, nagasuot mo sa ginganlan og blessed gown. Nga giuluhan ako ni sa una og spiritual gown. Apan karon akong giusab sa blessed gown. Ngani kung ikaw mangayo niini, dili ni i-release ni Pastora Julia Maglinte og di ni maampuan. Mao na nga kung mahimo, kung naa kay blessed gown, ayaw na dula-dulae, ayaw na ibutang lang sa wa yamoy hinungdan, tagain na siya dakong kahulugan. Ngani, pwede na ikuyog na nimo sa imong lawas ng patay kung mamatay ka. Pwede gani na mo imong isanina. Kaya nga naman, mao kini ang giingon sa Juan 20:7. Nga naay panapton nga wa matandog. Ipalaygan ko sa Ginoo nini. Dugay na nako kung hatag-hatag og mga sa una ginganlan tong spiritual gown, apan karon ginganlan na nako og blessed gown. Sige na kung hatag nini. Nangayo ko giya Ginoo, imo ba ning kabubuton? Sa diya niya itong miaging adlaw, gipadaygan ko sa Ginoo, basaha ang Juan 20:7. Sa pagbasa nako nini, salamat mingunay ko sa langit ng trono, salamat langit ng amahan. Nga kining akong gihimo, usa ni kay kahimutan nimo sa imong atubangan. Ang katawhan nga magasuot na niini, imo na siyang gikahimayaan nini. Nalipay na kapag ayo kay nakasuot na sila sa biste niya nang giandam nga kinabuhi nga nanugyan para kanimo. Sayran mo nako, kining ginganlan natog basahon nga linukot nga wa matandog. Sa diyang nabanhaw si Jesucristo, maura gyapon sitwasyon na og karon. Gipadaygan ko sa pipila ka mga adlaw, nagama nako og kanang blessed gown. Ingon ko ni Pastora, palit dito sa syudad nga dool sa inyong balay, palit ditong dinukot nga panapton. Wa ko nagdahom nga naaday bersikulo niini para ni anang espiritu. Blessed gown. So kining atong isuot karon, kamo nakasuot na sa blessed gown sa panagsimba karon. Hinumdumi nga iya ni sa Ginoo. Tagaig bili ka ng blessed gown nga imo na angkon. Human nimo gamit sa panagsimba, pil siya. Ibutang sa dapit nga dili siya matandog. Unya kung mabuling na, ayaw pahas sa lupang adlaw nga diin dili nimo mapilo. Kaya nga usa ka na kasagrado nga butang nga gipiyal sa Ginoo nimo. Sa una pa nako ning gisugod ang atong panagsimba, apan karon gipadayag na karong bulan na sa Ginoo, asa makita ang panapton niya imong gisuot karon naa sa Juan 20:7. So nining tanan malipay mo dako nga gipadaygan ko sa Ginoo nini. So tagae og espesyal nga pagtagad ang atong blessed gown kay kana kung mahitabo nga naay magpabautismo sa tubig nato. Inig bakasyon nako, mayon ka nako, sir, magpabautismo ko. Bisag ikaw lang isa ang mo desisyon na mukuyog ko nimo. Dadon yung ka nako sa suba kay ang bautismo nga pangayo sa Ginoo, suba dili dagat. Sa bautismo karong panahon dagat halos-halos. Wa na sa Biblia. Apan kung maubautismo ka og suba, naa na sa Biblia. Kaya napaman ko'y panahon sa pagsaysay nining bautismo. Samtang si Ginoong Kristo dito sa Galilea, kining Galilea,
daplinig dagat. Baybayon ni siya. Samtang si Juan Bautista na mautismo dito sa suba sa Jordan o si Ginoong Kristo diri sa Galilea daplin sa dagat. Kung pwede pa nga ang bautismo sa dagat, muhangyo unta to si Ginoong Kristo, Juan, human nimo bunyag diya sa suba sa Jordan, ari dire kay magbautismo ko nimo ari ta aring dagat sa Galilea. Ang Biblia nagaingon og si Ginoong Kristo milakbay gikan sa Galilea paingon sa suba sa Jordan kay magpabautismo. Og sa diyang gibautismohan si Ginoong Kristo dito sa suba sa Jordan, nagpangkita ang langit ng trono. Naabli ang kalangitan. Pag-abli sa kalangitan, may mitugdong sa abaga ni Ginoong Kristo o sa kasalampati nga representar og balang espiritu. Human og bautismo ni Ginoong Kristo, nabukas ang mga kalangitan, naabli og may tingog nagaingon, kini maong akong anak nga pinalangga, kaniya nagmalipayon ako. Ngano mang misulti man ang langit ng amahan niani nga nagmalipayon ko ako, tungod kay ngano natunong ang pagbabautismo ni Ginoong Kristo ngadto ni Juan dito sa suba sa Jordan. So kay layo man ta sa Jordan karon. Gasto kayo pliti og dad-on muna ko sa Jordan. Ang ato nga din ana ta sa suba kay naman ta suba. Kung kinsa tong magpabautismo unya nga muana ko bakasyon karong September makabakasyon ko. Akong igahin ang akong panahon para magbautismo niyo. Ang suoton nimo ni anak kanang akong gihatag ninyo nga blessed gown nga ang naa sa Biblia sa Juan 27 nga kining puntuha nasibo sa atong gihimo karong panagsimba. O ngani nasibo na usab ng kanang klasiya sa imong blessed gown sumala sa pagpangandam unya sa langit ng husay. Kadtong akong giminsay karon, pwede to imong balikon og pagpaminaw. Kay kadto magatudlo yun nimo pag-ayo ngano nga kinahanglan ta og blessed gown ning atong panahon ron. Tungod dining puntuha nga ako ning nabasa niadto pang miaging adlaw. Hingsamot og kalig-on akong pagtuo og kadlasig sa pagpangalagad nga padayonon kining atong house church from America. Kay nga naman una sa tanan ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 mao ni hangyo ni Ginoong Kristo. Og sa diya nga moapil ka sa panagsimba, giandaman ka nako og blessed gown. Ako mismo ang muhatag niini, way bayad, bisan tuod ako gabayad niini. Ngano man gisekripisyo man ako ni. Gahimo ko nini dili para nako. Kung dili para kaninyong tanan, nga unya ko mobalik ang Ginoo, nakapangandam na ta. Malipay mo dako nga nakaapil mo panagsimba karon dinhi sa YouTube. Og ayaw kalimot pag-share ni ining ato karong panagsimba dinhi sa YouTube. Kay matag Domingo magahimo ta niini. Pagka moabot na ang bulan sa Hulyo, 3 ka pamilya atong tagaan og 3 ka bakid mimisumay. 22 na ka pamilya ang atong natagaan. Nagpasalamat sila nga diin nakaangkon og tungag bakid mimisumay. Pagkahurot natong hatag na ni nakaangkon og blessed gown, mubalik ta ni atong uno, kung wa siyang apil og panagsimba, di nato maapil. Adto na ta sa number 2, og wa po siya na-apil sa panagsimba, di siya makadawat pod og tungag bakid mimisumay. Sa diya nga din makita nako nga ikaw kanunay nag-apil sa panagsimba. Giandaman ka nako og dakong panalangin para karong umabot na pod sa atong first anniversary sa atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika. Karon ini adlaw kay magahimo man tag pag-ampo alang sa dakong panalangin. Naaba na sa Biblia. Mangayo ta og $1 million sa langit ng trono. Naaba na sa Biblia. Kung ako'y imong pangutanon, atong dadon ang imong huna-una nga na sa Malakias 3:10. Unsa may giingon diha sa Malakias 3:10? Dad-an ninyo
ang ikapulo og mga halad sa balay tipikanan aron adunay makaon sa akong balay. Sulayi ako ninyo karon. Dili ba ablian ko ang mga tambuhanan sa kalangitan ug ibubo ko ang mga butang nga wala nay dapit kabutangan. Saad ni sa langit ng trono, saad ni sa langit ng amahan, nga wa pa ni mautingkay sukad sa pagsulti sa langit ng amahan ni ini hangtod karon, wa pa naka-eksperyensya na nangginganan og sulay ako ninyo karon. Di ba bubuan ko ang inyong kinabuhi sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Kini nagapasabot mga igsoon ko kay wa pa man ta nakadawat niini. Ato ning apilon og ampo karon. Nga ibuho sa Ginoo kanako ang $1 million. Sunod semana mulin niya na po ko. Para nga diin. Ubin karong semana mulin niya na po ko. Para nga diin kung mabuhos ni ato gyapong ipunting ni nimo nga hingapil og panagsimba. Pero wa kang apil, hinangkon lang ka og blessed gown, wa kang apil og panagsimba. Una sa tanan, di ka mag-angkon og tungagbakid mimisumay. Apan sa dayang hingapil ka ni ini, unya hingapil kag simba diha sa imong kwarto, nagsanina ka sa maong blessed gown. Kay lagi gipadayag na ni sa Ginoo nako karon. Juan 20 versikulo 7. Nga adunay panapton nga wa matandog. O kini karon matipo na ni sa atong isanina nga panagsimba karon kay mao kini ang gipangita sa Ginoo inigbalik niya. Siguro na pag-ayo nga kita makaadto sa gingharian sa langit kay ato lang tuman ang mga sulti, mga mensahe nga gipadayag dinhi sa Biblia nga wa pa nato ni madunggi sukad masukad. Dugay-dugay na mo ko sa kalibutan. Wa ya mo kung wa ko kadungog aning klasiya sa mensahe. Ang Ginoo nagpadayag nako niini bag-o pa nitong miaging adlaw. Nining Juan 20 versikulo 7. So karon mga igsoon, kay naa naman ta sa atong mga pag-ampo. Pwede nga atong naulahi nga wa ka video, pwede ka maka-video karon aron maapil ka sa atong tungagbakid mimisumay. Balig lang ang imong video, balo lang og 4 minutes para nga diin atong i-post sa Facebook, atong i-post dinhi sa YouTube aron ang katawhan nga mahibalo nga ikaw usab na malandong sa langit ng trono ug mituman sumala sa sugo ni Jesucristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Agi o pagtahod mangluhod ta. Maghihimo tag mga pag-ampo sa dakong panalangin. Kining ampo karon panalangin ni siya. Alang niini ato ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan sa maong pagpanugyan. Piyo nga palihog ang inyong mga mata mag-ampo na ta. Labing balaan Dios makagagahom. Ani ana usab ang imong alagad uban sa katawhan. Nagahimo sa pagpanugyan karon nagaluhod ang katawhan ug nagabayaw sa ilang mga kamot. Timailhan nga kami miila kanimo sa imong pagkabalaan. Among gitugyan ang among lawas kalaw espiritu dawata kini nga binalaan. Ug ani ang katawhan miapil sa pag-ampo nini dakong panalangin nga among pangayoon. Ang $1 million Ginoo dili mi muundang nini kun dili namo madawat. Amo ning pangayoon tungod kay ikaw nagasaad nini langitong amahan. Nga sumala sa Malakias 3:10 sa katapusan nagaingon ikaw. Sulayi ako ninyo karon. Di ba ablihan ko ang tambuanan og akong ibobo nga wala na dapit kabutangan ang mga panalangin. Tungod niya na nagaampo kami karon langit ng amahan. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo ang pangayoon ang $1 million alang sa katawhan aron usab sila makaangkon sa panalangin nga sumala sa imong gisaad diha sa Malakias 3:10. Amo kining barugan karon langit ng amahan pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga amo kining maangkon ug amo kining ginatuhuan nga ang ikaw gayud way landong sa kausaban mauman kagahapon karon og sumalabot. Karon ang himaya dungog mo pagpasalamat amo kanon ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Na karon mga igsoon tindog sa gikan sa inyong giludhan ibayaw ang inyong duha kamot ngadto sa katasan ina nga Ginoong Hesus. Salamat sa maayong mensahe. Langit ng amahan, salamat sa imong mga saad nga ikaw
ablis tambuan sa kalagitan ug imong ibubo ang mga langit ng palangin nga wa na dapit na mong kabutangan. Salamat Ginoo sa $1 million nga imong i-release sa imong alagad. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to God. Dalaygon ang ngalan sa Dios nga Amahan. Dalaygon kanimo langit ng anak Ginoong Hesukristo. Salamat sa mga panalangin nga amo nadungog karon. Praise the Lord. Nakaroon mga igsoon kay nahuman naman ta og ampo sa panalangin balik sa imong paglingkod. Naanda ba ninyo ang inyong tubig nga para pablisingan? Kung wa nandam, pagkuha na mong tubig, taga hulaton mo nako. Salamat na itong nakaandam og tubig na karon. Ang tubig palihog kuha ay taklob ang inyong isudlan sa tubig kay magahimutag pagampo. Nakaandam mo nini para sa tubig nga ato ampuan. Balik tagluhod mga igsoon kay mag-ampo ta sa para sa tubig. Ilihans ang imong kamot sa tubig ug duyog sa akong pagampo karon alang sa pagpanalangin inyong tubig. Mag-ampo ta. Labing balaan Dios makagagahom. Tag-iya sa among kinabuhi ug tag-iya usab nining among ipuy-an kalibutan. Niya kami nagaduol sa imong sagradong trono. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo manluluwas, prinsipe sa pagkidait, magtatambag, Dios nga kahibulungan. Ginoong Jesucristo, nagaampo ako kanimo nga pinaagi sa imong mga labod, ang tanang balatian makadawat og mga milagro kaayuhan. Tungod nini nagaampon usab ang imong alagad sa tubig, uban sa katawhan karon nga luhod. Ikaw magapanalangin ining tubiga Ginoo nga samtang sila magainom maghatod og mga milagro kaayuhan sa ilang panglawas. Ilabi na pinaagi na ng tubig, makahatag kinig dako kayong kahulugan nga among maangkon ang mga milagruhanong buhat kanimo tungod kay ikaw man mismo ang nagapanalangin sa mong tubig. Karon ang himaya dungog mo papasalamat amo kanunay ihatag diha kanimo kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaron mga igsoon, imna ng tubig para nga din sa mga milagruhanong buhat ni Ginoong Jesucristo, para ni sa imong panimalay, atensyon ni atong naay ipaampuan ninyong tubig. Kung hapit na ganin na mahurot, nga wa pa'y Sabado, nahurot-hurot na, timbuli siya o tubig. Pagka Domingo, kay di man yun musipit anig ampo para sa tubig, mag-andam kag tubig, isunod o galon. Para nga diin, mauna na silbing tambal nato matag adlaw. Kaya wa man takahibalo og mga sakit-sakit. So tungod niya na kay giandam para sa milagruhanong buhat ni Ginoong Jesucristo. Hinumdumi ka ng tubiga di na ordinaryo. Ayaw na gamita para ilungag, ayaw na gamita para ihumon sa imong nilaban, kundi kanang gamita para na imno nimo sa tibok simana. Pagkasunod na pong Domingo, mag-blessing na pong tubig aron nga kada Domingo na ay inampuan tubig nimo sa tibok nimong panimalay. Kung naa kay mga anak, ipainom siya. So salamat kaayo nga diin nakaapil mo sa panagsimba karon. Manawagan ko sa tanan nga naka-view nato nining atong YouTube karon kung mahimo. I-follow ko ninyo. Ang akong profile name din sa YouTube mo ni U.S. Edward Bation from America. Na may litra diyang subscribe, pula man asya no? Tuslukan lang litrang subscribe. Kung maitom na gani na ayaw usbag tuslok kay bubalik tong kapula. Sa imo pag-apel karon nga gapula pa ng litra diyang subscribe, nagapasabot nga wa pa ka naka-subscribe nako. Tusloka siya kasa, kung maitom na siya undangi. Na may tapad diyang amurag lingganay, tusloka kaduha. Kay para nga din motoy mapahinomdom ang YouTube nga nanapo ko'y giandam nga ebanghelyo karong simanaha. So daghang salamat nga imo kining tumanon akong mga panawagan. So niya ko'y panawagan gyapon sa Kampastura Julia Maglinti uban sa atong screening committee kang GC Giliena, Amatslin, Rosalind Amatslin, si Micah kay murag hingko ang pamani. Kay eskwela man busy man siya. So kining tulo lang sa aday natay ikaupat atong adviser
board dahil siya board na to si Charlie Bation. So Charlie Bation kay pumero pa nila kung anunsyo nimo nga ikaw usa na sa board sa atong ministry sa House Church Ministries from America. Usa ka sa screening committee. Ngano nagtinanglan kog screening committee? Maminaw sa mo ni lingkod sa mo kay nahuman naman tag-ampo sa tubig basong pagaling ang uban nagpadayon og luhod lingkod sa mo. Kay nahuman naman atong panagsimba adto na ta sa atong mga pagpahibalo. Ang atong pahibalo karon nagkinahanglan ko og screening committee. Upat ka buok ang ako nang gianunsyo o kining screening committee kamo nga upat na amoy notebook. Ako na lang baliran ang inyong pagpalitan na inikita na to. Ilista sama karon dinhi sa YouTube. Butangan ani mo nag YouTube. Kinsay apel aning pitsa sa Hunyo 16. Aron mailhan ka ngayong apel kag panagsimba sa imong comment. Sir, di ako ani YouTube apel kog simba. Makita na ang imong comment sa atong mga silbing screening committee. Ilista ang imong mga ngalan. Kay kung abta na ta sa Ginoo ning $1 million, asa na ko itutok ang maong panalangin sa atong mga screening committee. International Screening Committee. Sila ang mag-ayag-ayag ninyo. Muna nga nag-screening. Mag-ayag-ayag o tinuod ba yung ka nga nagasunod nga miapil sa panagsimba matag Domingo. Ni ako'y panawagan mga igsuon ko. Sa atong mga kauban, ayaw mo pag-post og dili para nato. Sama na ko ron, kini atong panagsimba, i-post ni sa tanang mga sakop. I-share usab ninyo ni og naamang gali-share ang YouTube. I-share ni para ang imong kaila, ang imong mga paryente, makahibalo o makadungog sa atong gihimo karon. Sa diya nga ibuhos na sa Ginoo ni panalangin na. Kining atong screening committee mo mo decide. Sir kini siya talag sarahing apil og simba. Ang usapod mi sir kamatikog ko ani ang halad ani gamay ra kay ang iyang pagsimba talag sarapod. So congratulations sa atong kinadak-an nga mihalad og ikapulo o donasyon o love offering si Fee Nadira. Ako nakita ang iyang report ni Rosalen, 1,250 ang iyang gihalad. So kanang halara, sampol na kang Fee Nadira. Di ko muhilabot niya na. Kung moabot ang trahedya ni Fee, pwede ni kuwaon sa iyang mga anak. Sir, nialagay mi. Kay akong mama mo na ang salbadya. Kay pulos man yuta mga matay. Di man yuta mo gamot ang kalibutan. So kato imong halad, ako tong ibalik nimo, may pakapin pa para nimo. Wa ni sa relihiyon, wa ni sa mga nagbitbit og Biblia nga kunguhay pulong sa Ginoo. Pero ako nagbitbit og Biblia, dili kay na ako tinguha para ninyo, kundi nagpagamit lang ko nini para nga din kamo usab mapanlanginan. So alang ni atong magpasakop, ayaw mo pag dugay-dugay. Kay samtang naapa ko lanog-lanog din sa Facebook, hasta usab din sa YouTube. Ang pamagi ni mo ni ini, pwede ka magpamimbro. Asa mo magpamimbro ni Pastora Julia Magdinte. Imo pangitaon sa iyang Facebook profile, Jules Mags. Pag makakita na gani ka ng Jules Mags, Jinga Jar, Ugyo LS, Mags MEGS, kuntlaka siya. Pangayo o spiritual gown. Dili yun ang bayhana mangayo ni mo kwarta kay igasto og miling. Ako ang mubayad ni ana, tanan ako'y mugasto ni ana kay ngano man itawag ko sa Ginoo nining bulatuna. Purmirong gahimo ko nini, wa pa'y Biblia nga ako napalayag. Aparan ni atong miaging adlaw gipadayagan ako.
Juan 27 sumala sa atong ebanghelyo karon. So nining tanan mga kaigsunan ko, nalipay ko nga naka-apil mo sa panagsimba ug alang tuod na itong mga halad ninyo. Kung ubay-ubay na, ayaw sana ninyo gamita. Wa pa mo'y katungod anak mo gamit kay halad man na nimo sa Ginoo. Tungod kay imo man ang gihalad, dili na imo. Way halad niya diin, baliko niya. Ato nang ipundo sa atong international treasurer. Ang iyang profile name sa Facebook, Rosalind Amats Lin. I-search na ninyo, na nga ma'am, magpasakop man ko, di ako'y halad. Atong miaging Domingo o ni atong miaging bulan. Pag action na dawat, ibutang na niya dito sa atong bangko. Magamay o madako basta na ihalad. Importante nga nakahalad ka. Pag abot sa trahedya nimo, kaya huwag kay balo, labi na ang Pilipinas, daghang linog, daghang bagyo, sa padya, tidal wave, sa padya, huwag kay balo. Kung moabot na unya na nga trahedya gipaning kamutan mo nako nga matagad mo nako bisan tuod og moabot na ang trahedya. So sa diyang moabot na siya, mo request ka, sir, o Vince, usa sa atong opisyal sa screening committee. Ma'am, nialagi ko, kaya ako ang inahan, kung sa badya, mo na problema. Mutawag sila nako, sir, nakahalad man ni siya og 1,000 kapin. Iyan ang pangayoon sa mga anak, kung sa badya kay itabang nato. Mayon na ko nga, dungagi og 1,000 ka pesos. Naamon ko'y kwarta nga gideposito para niya na, mo to'y kuha Ayaw hilab dito mga halad sa mga tao. Kay ila ato. Nagapasabot kini mga higala igsuon ko nga manghunaw ko niya na. Ako, kay napamukoy panahon, ako ni-explain ninyo. Sa dini ang Ginoo sa kalibutan, may halad. Ang halad niya ito, insenso o mira. Kung wa ka kabalo og pili kantidad na itong insenso, mirag bulawan, i-search sa Google, how much the cost about the first offering, silver and frankincense and myrrh. Mutug-an dahil ito nimo og pilay cost at itong maong bulawan, insenso ug myrrh. Sa pagkatao ni Jesucristo gihatag ni atong tulo ka manggialamon. Ang Biblia wa jud hinsaysay nga nalipay si Jesucristo sa unang halad. Mauna sa tinuod. Ang karon ni itong panahon gigamit ang ngalan ni Jesucristo aron manghatag ang mga tawo og halad. Kana sa tinuod. Ang atong panagsimba karon di man madayon og way halad, busa naghalad ta. Apan, natay butangan ni natug apan Apan ang iyong halad panahon na moabot ang trahedya, maka-request mo nga mabalik mo niini nga mong halara. Ngano man ako man ibalik. Tungod ka ang 1 Corinto 3:16 na gayon, hibaw nga ikaw mo'y puloy-anan o templo sa Dios. Kay templo man ka sa Dios, ang Espiritu sa Dios nagapuyo nimo. Hingrespetar ko nimo. Ikaw gipuy-an sa presensya sa labaw makagahom. Tungod niya na dako ko kayong respeto sa imong halad. Dili na ko ni akop-akopon, kung dili para ninimo. Gigamit lang ko para ninimo. Di lang niya na sa imong pag-apil sa panagsimba karon. Giandam pag yugan akong tungag bakid mimi sumay. Kung sumay tuyo niya na. Kay nagtatalko ninyo. Sunod pag yun. Kung maabot ang panalangin nga atong giapil og ampo karong adlaw. Makadawat kag ubay-ubay ang panalangin nga nagasukad sa Amerika. Kadyo sa muubos ako. Bisan tuod lapoy akong lawas. Kay human nining atong panagsimba, muduty man ko. Ang buot na ko pasabot. Sa kalapoy sa akong panglawas,
Bisan unsa nga kahimtang sa akong kinabuhi, giubo man ko, gisipon man ko, ilhana ni nga ako tawo. Ilhana ni nga di ko mulungtad ani kalibutan na. Ug wa na ko ni ingon og lingiw ning puntuha, kung dili ako ning gitagaan og dakong bili ang Ginoo nga nagatagad nako. So salamat kaayo nga kamuhing apel sa panagsimba. Sa hing apel kaninin panagsimba karon, nagapasabot nga ikaw hing ila sa Ginoo, si kinsa siya. Ug sa diyang hing apel kanini, tuhuig yun sa imong kaugalingon. Nga ikaw gipatalinghugan karon sumala sa imong mga hangyo. Ayaw jud lutua imo una nga wa madungog ning imong pag-ampo karon. Nadungog ni kay nganuman natunong ning atong panagsimba. Nganong makaimo kog natunong kay miingon ang Ginoo kun mag-ampo mo. Musulod mo sa inyong lawak og sirhe. O pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago. Kay ang amahan sa tago magatubag kanimo. Nining puntuwa mga igsoon ato ning gibarugan. Dili ni gumikan kay gidoktrina nako ni. Dili ni gumikan kay ako ning relihiyon. Ako ning gisunod ning klasiya sa paagi sa pagpanugyan. Tungod kay naay tubag niini kay mao ni saad sa langit ng trono. So nalipay kog dako nga diin apil kag panagsimba karon. Ilabi na nga nakaangkon kag spiritual gown. Alang niadtong wala pa kaangkon. Bag-o pa ko himparet o linukot nga panapton. Para asa man to? Para to sa imong blessed gown. So kamong mga nakaangko na sa blessed gown, naka-video naman mo, ayaw mo kalimot. I-send ninyo na sa akong messenger sa akong Facebook. Ang akong Facebook nga profile para sa nining atong panagsimba, U.S. Edward Bation. Unya, mo request ka na akong mga message, ako nang dawaton. Kung mo request ka na ako o magpasakop, ako kang dawaton. O mo request ka o para blessed gown adto ni Pastora Julia Maglinte. Kay siya ang akong gipiyalan ni ini. Na ako'y gipangpiyalan. Kini si Jessa Gilina, ato man ang spiritual advisor o screening committee man siya. Kini sila maunay mo timbang-timbang kung naana unya panalangin. So daghan salamat nga kamo nakaapil og panagsimba. Ako mudasig ninyo kung mahimo atang-atangin ninyo atong panagsimba matag Domingo. Kay kini panagsimbahan lahi sa panagsimba sa reliyon. Ituyo na ko ni nga dili makahimong babag sa inyong reliyon ang atong panagsimba. Ngani sa Facebook, gabi diha sa Pilipinas, alas 9 sa gabi ang panagsimba nato gihimo. Para nga diin, dili apikin ninyo. Apan din sa YouTube, atang ilang ninyo. Aron may bawaan yun ninyo nga nag-live na ko. Dini sa YouTube, ipaliw kog tuslok anang murag lingganay. Sa diyang matuslok na nimo ng lingganay, bill notification na, magpamatuod na nimo, magpaibalo na nimo na ako mag-live na. Aron nga diin, makaandam ka sa panagsimba. Niadto usab nga akong panawagan niadtong mga nalit, kanabang naulahi. Pwede ka nga naulahi. Pwede gani nga di ka kasimba aning Domingo. Pwede ka mo simba sa Lunes. I-replay lang nimo ning akong panagsimba karon. Ang importante niini, ang Ginoo nga nagasud-ong nimo og tinud aray baka nangaliya. Mao na nga mohangyo ko ninyo. Kung mo apil mo nining panagsimba, buhata ka sa kinasingkasing gayon. Kasi sa buhata na sa kinasingkasing gayon, kay nga naman, dili ako ang tanaw ninyo. Ang nagasud-ong ninyo niini, mao ang langit ng trono. Wa ba kakasabot sa gisulti ni Ginoong Kristo sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Ang langit ng amahan, nagatanaw na to. Samtang ka nagasuod og iles, gilantaw na ta sa langit ng trono.
Samtang nagahulat ka sa atong pagsugod, naglantaw ang Ginoo. Ug sa diyang nag-ampo tag panalangin, gipanalinghugan ni sa langit ng trono. Ug kung panalitan ako, dili magkadimao sa pagdala ni ining maong panalangin, silutan ko sa Ginoo. Kay di man ko gustong silutan ko, padaygan muna ko sa dakong panalangin na unya. Niadtong kinsen padaygan ako kadtong nagsinsiro nga miapil sa panagsimba sama karon. Buhata yun na mahimo. Nasayop ko, buhata yun na kun mahimo. Kanang atong panagsimba direkta sa atong panimalay. Tingali, daghang kayo ron nga di yung kadawat ani. Nga naman mong di man mo kadawat, tungod kay ang inyong namatan, ang inyong naibawaan, katedral, ang inyong naibawaan, templo, ang inyong naibawaan, simbahan. Pasagdahan ta mo nako niya na. Munang ang akong panagsimba nga nagasukat sa Amerika, di nako itunong sa oras sa inyong panagsimba. Para nga din kamo makatambong nini. Giubo man yun ko. Kahit tungod sa akong kabisi sa trabaho diri. Pero wala lang ko ano igahatang na kong babag ni ini. Kundi gipadayon ni natong panagsimba. So salamat kaayo sa mga katawan nga may apil sa panagsimba. Aron maka-apil ka, nasayop ko. Aron maka-apil ang imong mga higala. O kinsa ba ang imong mga parinte. Dasiga sila. Samtang napako naglanog-lanog sa YouTube o naglanog-lanog sa Facebook para nga diin makatabang ka ninyo dili lang sa espirituhanong mga butang kundi hasta usab sa mga materialhanong mga butang. Og tungod kay naapsa ta sa atong oras mo sa bakungana kaninyo, ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod Domingo. Ako magaingon, God bless you all. Hallelujah. Praise the Lord. Amen og amen.